Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala ning atong hisgutanan halabot ini talisay mahigala. I hope si Mayor Samsam Gulyas kay kita apil man ta mahigala nga gi panawagan ani nga makatabang unya apil pod mahigalang mayor dunay panawagan adto mahigala considering pod nga volunteer taon to sa barangay. I hope nga ang barangay day kay BHW man to. Volunteer sa barangay. Siya po'y na-assign ang pagpanilhig in taon lang diha mahigala. Iyalang sanggi ko ng dawat ng may nalang na 4,000 ang buwan. Unya, nanginabuhi, no? Nga, mo namin iyon ko nga, sakto nga itong mga pangutana daikin nga, nga mo sayo man siya nga, kuan man, no? Pero sayo siya, kinapa sa iyang lain niya mga buluhaton. Makatod pa siyang anak, mga higala, nag-eskwela, unya, pagkahuman, manghilot, manicure, pedicure, mag-drive pa mahigalag e-bike. So, kini mga higala maoy, sagad po sa mga street sweeper, musayo po na sila gyud. Kaluoy sa no nga street sweeper ka nang naa. Unya tulison pa gyud ka. Unsa ka sinalbahis na mga sukid tig paminaw? Unya kini maoy mga kabos. At muna itong karon ha, kini sila mga kabos. Og tan-aw nimo higalang income bracket sa DSWD. Nabilong mga higala sa mga kabos nga naning kamot lang. Mga kabos nga mga tarong. Unya, tulison mahigala ining mga adik. Nga matod pa niya, puwa kay mata, nanimaho ang baba. Straight to the point. Nagkaumataon. Ha? Sagad sa mga street sweeper magod, kadlawon yun na sila kay wala pa'y mga sakinan kayo, aron limpyo na, inigbuntag, ha? Anya likay pod sa kainit. Sayuho ni mo mahigala paghinlo, at least ni kabuntag, hayag-hayag na, limpyo ng kalsada. Panahon nga nanay daghang mga agi, limpyo na ang kalsada. But before mga higala kani agi din ha, doon na mga street sweeper. Nga naning kamot o panilhig din ha mga kagalaan. Ilan may na lang doon ay honorarium. Di man po madama higala god nga kwan. So labi pag doon na kay trabaho sad nga, lain din ha, maning kamot, yung kag, labi pag doon ay 8 to 5 nga trabaho unday, nga mo street sweeper pag yung ka. So maning kamot, yung ka din ha og sayo-sayo. Kini mo klaro nga nang ginabuhi. Tinarong nga panginabuhi. Pero gitulis ni ining dagkog lawas nga riding in tandem. Wa gabae. Straight to the point. Ato lang agig. Oo. Kadagko ni mga tawhana. Ang gitulis babaeng buhat. Nya minor de edad kining bata. 14 years old taon. Mo'y gitulis. So muna nga akong giingon, diha magkalain ang atong mga opinion. Ha? Kay ang pananaw sa mga tao, uban, makasabot na yun ka. Muna mo yun ko nga, si Father Siano, ubod, lahi og opinion mahigala, lahi po to si Father Flavio Villanueva. Akong girespetaran ng duha. Kay ang kang Father ubod, umoy patanaw ni mo ini, laban man sa ining street sweeper yun. Mao ni mga taong pobre, nga nang ginabuhig tinarong, unya gitulis. Ha? Muna, sige lang magkalain atong opinion. Ato lang mga higalang tagag pagtagad og respetaray lang ta kay demokrasya man ta. Ha? Kani kaluoy in taon no? Street sweeper. Babaeng buhat. Ang anak minor de edad. Gitulis mga kigalaan. Karon inikabot sa unahan og kining maong mga tulisan mapusilan sa unahan, rally dayon sila, ha? Ako na nangyagin katawa-katawa, ha? Wa magkatumong ang atong opinion. Magrespetaray lang ta. Kay, mingon sa nga nung kuno sa Atty. Rufil Banyo, kuno nga, lahi kuno tag opinion, mga sukiting paminaw. Bitaw, lahi tag opinion, lahi mga akong pananaw. Kay ako makarelate man ko ini mga pobre nga nagtinarong. Kasabot man ko ana. O kamong nakarelate mo sa manulis, di inyo lang sad na. Managlahi ta. Managlahi ta. Simple ra gyud na. Muna nga maglain ang atong opinion diri mga higala sa kahanginan. Kay doon na magoy usa nga nagpatuo nga kanana ang opinion maker sa kuno ba, nagpatuo. Nya human, padayag lang ka sa imong opinion. Sad ako nagpadayag man sa kusong opinion. Paningkamot lang sa Brad. Kay naamaka ka nangangkon man ni sa higala nga na kuno sa radyo sad sa kang radyohan ni mga kagilaan niya kuan man, paningkamot na hapon sa imong diskusyon og unsa. Ay itabo mahigalab, doon ay mga post-post.
Doon na nag-forward nako nga ako may gidaot, ako gitirahan ko, ano niyo mo kong tirahan? Way problema di naman to, di naman sa mo nako patulan, ha? Di lang sa nako ni nganlan imongan Brad, pero kaila ko nimo Brad. Ha? Kami akong pagka-broadcaster dire, ako lang ang ampingan atong credibility dire. Managlahi ta, ako lang respetaran sa niya, lahi kag opinion, ako lahi kag opinion. Ngano man, ako mas nakakita man ko, simpatiya man ko ining babaeng buhat, nanilhig, nay anak mga higala nga, nay anak mga kigala ang minor de edad, gitulis sila sa ilang pagtarong, paningkamot o panarbaho, gitulis. Og ang imong labanan kanang nanulis, mo nang suko kay ka, maglahi itong opinion, labot mahigala sa panahon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, respetaran ka. Pero respetare sa ko sa akong opinion. Lahi-lahi man tag-experience atong panahon na during the time higalang Presidente Rodrigo Duterte. Lahi ang inyong experience, okay, atong kanon. Mo na prangka-prangkang pagka-istorya mga kaigalaan. Kining sitwasyon na mga kaigalaan, bida, medyo lisod ni o magdaghan mga sukitig paminaw. Straight to the point. Amo na akong giklaro lang ha, kay doon na mga higalay, unya og kinsay naka dawat anang mga malita din ha. Oh, hala, bahala mo mo dawat mong malita di lang gyud ko mo apil ana ninyo. Ato lang agi katawa mga sukitig paminaw. Kay mao pa mga higalay sus marosip. Kani nga man ni karon, pangitain nyo pa maagi nga masolbad din inaning problema ha. Kay dili masolbad na ang mga tao, natural mo mangita nga unsa tong gihimo na tumilabayng administrasyon. Pero sulbara ko na. Og namoy lain pamaagi pag sulbad Sulbara ninyo aron nga di na ta magsigi aning problemaha mga sukitig paminaw. Amo na nga masabot nato ang masa og mingon ka nga ang war on drugs kuno sa una. War against the poor. Asa may war against the poor? Katong mga poor nga mga tulisan, itong mga kawatan. Unsa man dining street sweeper, dili na poor, dili na pobre. Muna nga kung adto nimo susihon mahigala, kana prangkahay lang ha. Adto nimo susihon didto sa masa. Kusog kayo og dapig sila mga higala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kani adto. Kay sila man mga higalaan mo'y ma-safety ni adtong panahon na makigalaan. Muna say prangka-prangkang pagka-istorya. Lahi magod ang opinion kung labi nagbinayran na mo diha, siyempre lahi sad. Sige na lang, og unsa manggaling pila inyong nadawat din nga kuan, basta di lang may mo appeal dire sa CBN DYHP. Mora na itong importante diha kasamang kay. Kaila ko nimo Brad ha. Imo de kong gi tirahan Brad. Wala tika tagda Brad, pero kanang kasabot man ta, kami diri ning kamot sa Medios DYHP kalo isa Dios naman tay ato diring mga atong kumpanya okay raman. Onya do na raman sa ta mahigalay mga endorsement diri, natay ginagmay lang sa diri asa endorsement ato, hindi kin bitaw malipay lang sa natay ginagmay sa Unilab. Isalig lang sa damo na sa mga kumpanya ha, nga mo endorsement, ano po tay ginagmay. Kamo, ikaw brado, magka-endorsement, mangita lang pamaagi, pero ay lang panaot o isig ka broadcaster. Broadcaster magha ka. Ha? Nagpailang broadcaster ba? Kaila ka sa kung pasabot day? Gipasahan ko nga, gidaot ka, anong gidaot po niya? Mayo di atubangan? Di ka tubang okay. Managlahit ang opinion, demokrasya man ta. Ha? Sa dili pati ka i-mention sa kahanginan, Brad, ay kong unahi, Brad, ha? Kay base niya hinuog. Straight to the point. Maglahit ang opinion. Kami just DYHP, may barog mi sa among prinsipyo. Ako, may barog ko sa kong prinsipyo. Na ako mga listeners kaugalingon, paningkamot na sa na kay mga listeners. Kay, na kay imong kuan, nangangkon maka nga nag-broadcast ka, paningkamot na kay listeners, di kay nakasig panaot o isig ka broadcaster. No? Wala magkoy problema na hinuon, gani man nakaduot sa nato kay establish man itong credibility, pure-buyag. Pero tambagan lang karon nga, naaka-advertisement sad kay aron di malkansi po ang nagsweldo nimo. Paningkamot lang discuss po nimo. No? Okay, aron yes dili patay ka i-mention kay ilan ba ko nimo. Straight to the point.
Iya rin kung gikuha na, mo gi-forwardan ko ba? Tirahan man ka aning tawhana? Ano gitirahan mo? Ano gitirahan mo ko? Lahi tag opinion, respetarante ka. Respetare sa ko sa kong opinion. Ha? Kay ako wala ko manguna gyud kuan, pero magsige gani ka Brad. Ako igang birahan sa kahanginan Brad. Kailan ba ko nimo Brad, ha? Pagtarong lang diha. Pagtarong lang nga kuan ba nga. At least maningkamot kag pag-broadcast po diha nga. Doon na po kay imong kaugalingong credibility. Discuss po kag tarong diha nga paminawon sa kas mga tao aron nga musod po ang imong mga advertisement. Mo nang uban may galmi di wa HP daghang advertisement. Mangaya lang ko yung dispensa kay diha po na po tay ginagmay diha ang taon nga kuan po. Mo na atong kanana ang sponsors. Kay kanto pod nya kuan sama ining gidaot day ko mahigala paningkamot nga na kay sponsor. Mosalig nimo yun nila buwa man ka endorsement nga salig kas malita. Kaya ako lang yung mahigala gi agig kuan ba kay diya akong gi screenshot daikin. Nagpa ilang broadcaster nga kuan ba. Wala go dili go diyo nga competing station. Wala mo wara go kumukuan kay dili man magka-compete ra pero ako lang kang badlungon gamay nga magsige gani ka Brad. Magsige gani ka ako kang i-mention diri sa oner ha. Para nga magklaruhay ta. Samtang nagrespetar ko sa imong opinion, respetare lang sa ko sa akong opinion. Kay kini akong opinion based man sa akong prinsipyo. Based sa akong prinsipyo. Paningkamot nag-broadcast din ha aron nga napod mo advertisement makasildo pod ang management ninyo. No? Ili sumakay na imong brindugasan nimo unya ang imong technician mo oray naminaw usay nagduka pa imong technician. Dili mo suod ang advertiser. Panikamot to kanang sa imong pagka-broadcaster ba? Maayo makakang nga broadcaster nangangkon makang broadcaster ka. Niya nang imong istasyon nya di lang ko mo mention na sa aron. O pila ra kabuk naminaw nimo ug nabakay naminaw nimo bisag ang technician nimo naminaw nagduka man gani. Pero imo kung daot-daoton butang-butangan ko nimo diri kuan sus marusip. Tuo man ka Ginoo Brad. Ako Brad, pareha man ta, tuo man ta Ginoo no? Pero prangkahan ta kawa ko'y labot anang malita. Kung nakadawat kag malita Brad, di ikaw lang. Pero ayo lang pagpanaot og uban nga isa ka broadcaster mo. Straight to the point. Kini nga portion may kailan tod kanato sa Sugatrol daghan ang mga dunay mga gipamati, dunay mga balatian sama ining insomnia, constipation, high blood ug inguman diabetes. Kung ikaw na ani ni dunay herbal food supplement nga para nimo, kana ang Sugatrol. Ang Sugatrol food supplement dunay kini A, B, C, D formula, A para sa ampalaya, B para sa banaba, C para sa kamuti ug D para sa duhat. Din gikan gyud sa ilang mga dahon ang mga herbal mahigala nga maoy gigamit mga kagalaan isip herbal medicine. Dako ning matabang alang makagalaan sa mga naglisod sa pagkatulog sama ining insomnia, constipation o makapugong mahigala pagsaka sa blood sugar level nga mahinungdan ining diabetes. Mao nga sama nato kada adlaw nag-Sugatrol. Straight to the point. Atong tak na alas 9:26 na sa banuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Now, mao lagi ni mga kagalaan nga kami mga sa media dili malikayan sad mga higala ba naa man gitay ug moingon nga Rufil Banyok bias. Di ayaw lang ko ana. Bias ko. Ako ang kuno na. Bias ko sa kamatuoran. Ano ra? Simple ra man na. Nya managlahi man tag opinion kay lahi man ako natanaw. Lahi pun inyo natanaw. Di okay ako na sa mong giresbitaran, no? Pero moingon ta mahigala nga pasangin lang gyud kong bias. Ayan na mong paglalis nga bias si Rufil Banyok. Bias gyud ko sa kamatuoran. Mao na gani ako. Di ba, Idol Clint? Ngano maglalis mo? Ka Rufil Banyok ka ng iyang kuan na bias kayo. Ang tubag, bias ko. Dili na, ayaw mo paglalis ka bias ko. Sa kamatuoran. Asa dapit ako makita nga ngadto dapat ta mulaban, adto ko mulaban. Mao na. So, umamasangil mo, bias. Ikabala ka. Fair ta mahigala sa itong mga news, balance sa itong news, mga sugitig paminaw, wabita na nga inig newscast may gala kung ipa-newscast sa inday ken gala niya para maklaro nga kini ako opinion kay komentary man mo na diha mga higala no unya kini ni ang paghisgot na sa mga issues komentary na ako akong kulo mahigalas pamantalaan managlahi bisag gani ang among mga columnist malahi mga kong opinion magrespetar ay rasad mi kanindot to sa namo dayto sa
newspaper, wala man okay man amigo man mi. Sumulsal sa mga broadcasters, natural, managkalahi man itong opinion. So, kanana ang di man tayo uniform og opinion. O nya magrespetar lang ta ka demokrasya mata, otherwise wala tas demokrasya anang kalakiha. Straight to the point. Kadungog bagod mo nako og ako mismo manaot og broadcaster day. Wala. Dili ko. Pero piton ko inyo kung una-unahan gyud mapugos kas pagtubag. Samtang wa pa ko mapugos tubag kay basi hukasan ti kas kanginan kay ilara ba ko nimo. Ay lang sa kog palabi Brad, ha? Straight to the point. Paghatag lang sa imong opinion. Nya ayuhan lang imong program sad. Buhan paminawon kas mga tao panalitan sa imong paningkamot. Unya mo sud ang advertisement. Kana lang Brad, para di pon masuko ang management nimo wa ikasweldo kadugayan nimo. Kay wala magtarong imong rating. Na mo na nakalisod sa diha. So kana naman kay mo man atong profesyon ang ato mahigalang pagpanibya. Ya di man na malikayan mahigala sa atong pagpanibya, kamot sa ta mahigala nga maka hisgot ang mga issues do natay atong kaugalingong krusada. Oy na mga sungkit paminaw. So muna nga kasabot ko nga si Father Flavio Villanueva pari na ha. Si Father Shano Ubod pari na ha. Pero naglain lang opinion. Ngano nagkalain man lahi may nakita ni Father Ubod. Base sa iyang experience, lahi po na nakita siguro ni Father Flavio. Depende maguna sa asa ka mudapig ba. Base sa imong analysis, asa magkamukuan, asa magkamo simpatiya. Panalitan og kanini ang ipakita ko balik tong tulis names. Ako sigurado mo ko, Father Ubod may makikita aning nagmotor. I-replay ko no balik tong names be. Kay ngano, naman sa iyang experience sa una, nabitan nag-appeal ba ito sa iyang humili nga, nya nahimo ning direktor mahigala siya mo itigbisita dito sa mga piniriso. Umo na dihay, lahi ang iyang kon ba makasabot siya mahigala sa asa man ka mo simpatya, asa man ka maka-relate. Oh. Bisa mga tao karon nga naminaw tong broadcast karon. Kani. Ang mga tao lahi-lahi tag opinion. Na may mga maka-relate, maluoy aning babae go ng buhat. Bisan siyang kababae, nanilhig sa diha, may nalang magkakuha honorarium. Isip volunteer mahigala sa BHW diha, naaman na ilang programa ng inanang klase, may na lang. Nya human na manarbaho sa siya mahigalag. Magmanicure, pedicure, mag-drive og e-bike, bisag unsa lang. Pobre pero nagtinalong og trabaho. Ngari man ko nakakita nga mao ni sakto. Og inyo nakita kana nanulis mo sakto. Mao nang lahi atong opinion. So pasagdi lang mi diri mao among opinion to, di lang sabi manaot ninyo nga mo na inyong opinion, nagmention magkukuday kuan dili. Kay mo respetar ta sa matag opinion to sa matag usa. Straight to the point. Mo na prangka-prangka pagka-istorya mga kaigalaan. Pero kini kung ako kinini ang forwardan na masagukuday sa gi-screenshot dai nga mo na sige makagdaot aning tawhana kung ano kisa dai na siya. Angkon man nga broadcaster. Sa unsa man nga kuan, di lang ko i-mention kay wa man say naminaw ning iyang kuan god lagi. So di lang po ko nya nasa programa. Sa na yung programa mo ra gabi ini ang programa dai no. Ya wa say naminaw og okra siguro naminaw. Kaya ako lang hindi agi katawa mga sukid dig paminaw. O paningkamot broadcaster makakapaningkamot lang nga mo ayos sad imong pagpam-broadcast buhan dili pod kaingon ng management wag kay gamit diha. Kay station produce man kana imong program, ha? Pareha ta station produce atong programa. Pero kina kong program base ni sa akong opinion, base ni sa unsay kamatuoran nga akong gituuhan nga kamatuoran base sa atong experience nga nakarelate ta. So ay nana naman ko na mga sukitig paminaw. Nagpaminaw na ko sa usa ka broadcaster na ay unod ang iyang pag-broadcast, na sa iyang arguments nga klaro, sincero siya sa pagpa-broadcast, magkalahi mig opinion, daghang ko mga amigo ana. Bisa kami sa pamantalang The Freeman day. Ako as a columnist lahi kog opinion sa among kauban ng mga columnist, pero nagkita na mo manag amigo may labot ng atong mga opinion sa panag amigo. Oh, atong panag amigo ipadayon ta na pirmi, ha? Pero ang atong opinion na lahi lang. Oh. So, lisod sa kayo mga higalag kuan, no? Na ako lang nang giklaro nga nining maong mga punto mga kaigalaan, medyo dili malikayan nga magkalahi ta, ha? Lahi-lahi tag pananaw, lahi-lahi tag experience, lahi-lahi ta og
ma-relate sa atong kinabuhi. Straight to the point. Ako mismo lahi akong experience kay tagabaybay ko. Silingan na mo ng Albuera. Pag-abot na ko din sa Cebu, dugay ko pumuyo ng mga area mahigala nga puyo ko ng Ilupis, puyo ko ning diri sa may Kamagong, kapuyo gitas ko ba kasabot kita unsay sitwasyon ba. Munang maingon ka mahigalang kuyaw, medyo kuyaw ato mga panahon na bitaw sa grabing drugs mga sukitig paminaw. Di gid malalim. So muna nga natay itong kagulingong experience nga naningkam nagkwanta ba nagampo ta nga ta moabot ang panahon nga dunay tao no nga may magkasulbad aning inani nga klases problema kay sila may hawd noon. Sila pa may mga kuan sa katilingban, mga badlungon mo pay hawd nya hadlok mahigala mga tarong nga mga tawo nga mobangga kay delikado, ha? Straight to the point.